everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Yaduol sa iyang kasing-kasing. Kana! Ha? Mayo ka na ni mo buhaton. Ikaw pa rin mouse ba? Madam Ching, kumpirmado nga si Misael, maugyod ang esquadro, bangag sa ilong. Di ay. Mismo ang tiguang gabuta. Mao'y misulti kinako nga si Misael kuno. Mao ang nagpailang esquadro. Kanakuhaon na to ka na iskwadlo. Puhi o patay? Sa kung mga kamot siya matapos. Oo! Ako ang mupatay niya ng esquadro, Madam Ching. Ako! Sige. Ako na salig sa imo ha. Alon ikaw patay na iskwadlo. O sa kanaya kauban liding in tandem. Mao ba? Gisunod-sunuran day ko nimo alias Boy Bangag? Oh, Puspinchor. Kay may mando ni Madam Ching. Wala ko makabantay nimo. Ipaningkamutan ako nga masundan ti ka. Nga dili nimo mamatikdan, Major. Og naibaw ka ba? Unsa nga krimen ang akong gihimo? Oh, naibaw kayo. Gihukman nimo sa kamatayon ang karaan ng kriminal nga si alias Magno Bukto. Siya mao'y nilukat sa kinabuhi sa inahan ni Misael. Nilampos ka, Boss Major. Og siguro ko nga ni Tiabaw sa karon. Anamon kog hipos ang mga tao nga duol sa kinabuhi ni Misael. Hangtod nga buhilak og dugo ang esquadro. Oh, esquadro. Siya gyud ay. Kumpirmado nga si Misael, bao ang nagpaila nga esquadro. Kung mao ka na, Major, naar ko kanunay kung imong kinanglanon ang akong tapang. Boss Major Gaspar. Salamat kay imong gipamatud-an ang loyalty mo kanako alias Boy Bangag. Nalipay ko sa kong nabati gika nimo. Dako kayo kung utang kabubuto ni mo, Boss Major. O dili ko ka na mahimong makalimtan. Mo kaniyang numero ni Major Problem by MCN. Salamat pa, Sarge. Tawagan ako ka ng kagaw nga Major. Bay, Gusto ko kanya gid mismo na ako madungog nga siya ang mipatay sa makaluluoy nga Noy Magno. Hello. Maayo kay nakontak tagid ka. Kagaw nga Major Gaspar. Kinsa ka? Ako ang esquadro. Misael, ang esquadro. Ngabot ipasabot pag-ung termino sa vigilante. Oh, og paabuta ang bawso niya. Gisakitan ka sa gibuhat ko stigo ang buta nga alias Magno Bugto. Ha? Gisakitan ka, Misael. Kagaw ka. Paabuta ang imong higayon. Lubngan ko gid niya daghang mga bala ang imong kalawasan. Isulti ang gusto nimong isulti, Misael. Talawan ka. Kipatay mo ang tiguang nga way kasukol nimo. Ay kuging ng talawan. Ha? Misael? Kung sakto pa ang tagas kaiso, dili unta nimo iangin ang tao nga way labot. Masakitan pa yun unya ka. Kung ang imong inahan, mo'y lubngan ko o daghang mga bala ang kalawasan. Talawan ka, Major Gaspar. Magkita
kita o kinsa ka natong duha ang muligtas gawa na ikinabuhi. Ikaw ang muligtas nga walay kinabuhi kay talawan ka. Dili lagi ko talawan! Dili ko talawan! Bitago ka sa saya sa NC Dragon kay talawan ka, Major Gaspar. Ayaw pagbuot og asa ko magtago! Nakaila ka na nako. Ako'y tao nga dili kay kutob lang sa bahan. Siya day ang mipatay sa tikwang. Siya gid ay. Si Major Gaspar gid ay ang mipatay ni Noy Magno. Bay, Misael. Bay. Bay. Ganun halitong magandi ang akong kasuko. Ganun mangyod. Misael, husto na. Husto na, anak. Please, iko na. Ayaw lang pa daw si mong kasuko, bay. Makabaw sa lagi taon niya itong bugiro nga medyo problem. Bay, Misael. Bay, Sarge. Lina. Mas mayo pa og. Gipugos na lang unta na ko ang tiguang aron anhin na din mo puyo uban nato. Nahitabo ng tanan, Misael. Wa ko nahimo aron kapanalipdan siya. Ilampos yun ang kagaw nga Major Gaspar sa pagpasipa sa makaluluoy nga tiguang. Misael, Talawan siya. Tungkol kay gawas nga tiguang na sinoy Magno. Buta pa yun. Apan kiyano na sa pagpatay. Ngaway kikasukol. ayaw kalimot nga sinugdanan palang kini alang sa dakong gubat. Tali ni Major Gaspar ug sa eskwadro. Naibaw ko nga moabot ra gid unya ang higayon nga mapukan nimo siya, Misael. O gipaabot ko kanang higayuna. Ato lang dahil ipalubong ang haya sa tiguang, Sir Mark. Wala siya mga kaliwat. Okay, sige, Misael. Bye. Bye, sir. Kaluoyin taon sa tiguang. Kaluoyin ni Noy Magno. Dili pa ginunta panahon nga mawa siya ni kaliputana. Adios kanimo, alias Magno Bugto. Adios, Noy Magno. Ipalumpa ko. Magbayad si Major Gaspar ning imo kidangatan. Ipanimahos unya sa eskwadro kining gidangatan ni Noy Magno. Niyara ko kanunay sa inyong luyo, bay Misael. Miss Glina, sampitalon niya ko ninyo. May higifid kong info kang Colonel Dodds o under surveillance na kini sa taga Special Action Force. Daddy Mart. Kung mulam po sila sa pag-raid o niya sa giilang safe house number 3 sa sindikato sa mga markang dragon. Mapiangan niya sila. Gusto ko lang ipahibaw ninyo nga A1 information ang gifeed gikan nimo by Sarge. Mo ba, Sir General? Unsay gimo sa taga Special Action Force, Sir Mark? Mangunay sa pagahimoon nga raid ang hipe nga mao si Colonel Dodds. Kanada. Nindot ng balita, Sir General. At least man lang, mapiangan sa hinahinay ang sindikato sa Markang Dragon. Medyo Gaspal, daling palangka. Doon nalipot alalma at wa kontak sa intelligence. Unsay buti mo ipasabot, ha? Darling pa lang yan. Kanato safe house number 3 sa Magkadalagon. So na mga tinukyan at sa balaod ba? Unsa? Wala. Patay na tulo na ito nga sakop dalagon dito. Kay kanako mando man sa ila. Sokol basta na at so mga otoridad ba? Unsa maghatay ka secure din sa residensya nimo? Ha, Madam Ching? Ako na sigurado luwas na din safe house number 1. O hasta na sa safe house number 2. Sa ato pa diay, posibleng mapuhag sa gobyerno ang safe house number 3. Oh, kana posible kayo. O kamapilin mao na lang safe house number 2. O kani safe house number 1. Kini ato residensya ba? Ang mga binultong mga epiktos na to dito. O saman, daghan ba
Darling Palangga. Wala. Silo. Kay wala shipment na putsod na duha ka buwan pa. Mainon kung mao ka na. Maayong pagka-timing. Kana kita dili lang kayo talantala. Unsaon naman lang, kung matrace up sa gobyerno nga ikaw ang nagduma sa maong safe house, pasinugtakpon ka o ipatubang sa Quadcom sa Kongreso. Dili ka nakitabog sa ako. Dili, daling palangka. O ganong dili man, Kadili ako ang panganang naa sa papilis nga. Abang sa maudapit. Ngan katulain insik pa. Tara kato na sa tiyan na opisyal sa talayan. Kato ba insik isog iyangan busli. Ang ato ni ang makontak ng mga opisyal, walay info? nikontak na sila. Gawa na kay Kulba. Lagi. Kay ako ra ba, nangandam na kung daan sa posibleng gubat unta na may tabo. Subala pa sa insik nga dragon. Galauman lang kuno nato nga mapapas ang safe house number 3 sa organisasyon. Unya, unsay posibleng may tabo? Bangag sa ilong. Posible. Nga mo palig-un una kita pagbalik sa tong fuwersa. Nagmonitor ko sa update bahin sa girade nga safe house sa sindikato, Dad. Dan-neutralize na di ay sa mga otoridad ang maong dapit. Naibanan ang malig-on nga pwersa sa sindikato, Iha Alia. Magsunod-sunod ang dimala sa kagaw nga Major Gaspar. Ug mapuhagid niya sa ngadto-ngadto ang gisandikan ining grupo sa mga underworld. Mao ka na, Misael. Apan Sir Mark, huwag yapon walang bigit ang babae nga insik human sa malampusong kilusad nga operasyon, Sir. Laing insik hinuon mo inalambigit ug wa dinhi sa Pilipinas. Suma pa sa palita, ginganlan kini og busli. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.